The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers, in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, atong andamo na atong tagsa ka kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, andamay mong kaugalingon pinagis paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagasulti sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diya sa mong kinabuhi. Ginapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon. Desisyon nga labing menungdanon sa tibuok mong kinabuhi. Desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan beginning at the cross that we can have an understanding, our reality and our purpose in our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan diyan ni Kristo. Aniyan usab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios.
ning atong adlaw-adlaw nga Bible study through the YouTube. So, kaninyo, welcome na usab. Og unas tanan magpasalamat ta sa atong magbubuhat nga iya kitang gilugwayan sa atong kinabuhi. He extended our life until this time we are still alive. Buhi pa kita, nagaginhawa pa kita, askil pa atong kalawasan o lanti pa atong pagpanabot, atong pangisip. Kining tanan, gumikan lamang sa gugma, kaluoy, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos. Apan aniya kita, gidala kita sa Dios dinhi, kay ang iyang tuyo sa atong kinabuhi wa pa man mahuman. So, karon padayon kita sa atong tunanan nga niya pamangyud kita magadupot nining atong dugukan sa atong hilisgutan, tunanan nga bahin sa sala. The Doctrine of Sin, Hamar Theology, the study of sin. So, okay, now kagahapon naghisgot kita sa mga responsibilidad sa mga magtutuo sa ilang espirituhanong kinabuhi. Now, atong gisgutan ni kay may bahin paghihapon kini sa atong tunanan nga doktrina sa sala. Kay ang atong pagpakasala mapitol nato o makunhod nato, ma-suppress nato kining gahom nini atong kinaiyang magasasala. Kaya may tigtukmod gini nato sa pagpakasala nga kini atong masuppress pinagi sa pagpadayon sa atong pagtuon sa puro sa Dios, pagkaton og dugang pangkamaturan nga mao'y atong ikaasdang ang espirituhanon nga gubat sa atong gisgutan kinahanglan lamang sa mga espirituhanon sa mga hinagiban. Kini atong gitun-an mo kini ang espada sa Espiritu Santo, mo kini atong ipagamit sa Dios nga hinagiban aron atong iasdang sa atong mga kaaway nga espirituhanon pod. Nasayod ta nga tulo ka mga major enemies kanatong mga magtutuo: the world, the devil, the flesh. The world ang sistema nining kalibutan. The devil ang kaaway, arch enemy of God nga si Satanas, atong giatubang uban sa mga anghel, mga demonyo. So mao kini ang mga major nga atong mga kaaway. O gawas pa niya na anapagyo ikatulo nga mao nga atong kinaiyang makasasala, old sin nature. Kini mao ni ang the flesh, kaya ang unod. So wa tay mahimong umagamit nga hinigiban batok nining mao mga kaaway, gawas lamang sa pulong sa Dios. Kini atong gitunan mao na nga unsa ka manungdanon, kabililhon, kanang importante sa atong kinabuhing Kristohanon ang pulong sa Dios. Kay ngano kini mao ang unsa kalanon sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Dili mabuhi ang tao pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi lamang sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Mao ni atong gipangtunan. Okay. So, sa ako nang ginaingon, nagtuon tagihapon ini mga responsibilidad in the spiritual life. O as a review, atong gisgutan, ang una nini, ang matag sakop sa kaliwatan sa tao na ay responsibilidad sa pagpaminaw o sa pagtuo sa maayong balita sa kaluwasan. Mao ni una. Ikaduha, atong katungdanan ingon nga mga magtutuo nga kita katapok, magtapok kita sa itong kaugali to assemble ourselves aron kita magatuon sa pulong sa Diyos. Sama niya itong ibuhat. Okay? Kamudiha nga nagpaminaw niini, wherever you are, all over the world, man kining atong coverage nining YouTube nga Bible study. So, to ka mas Pilipinas, to baka sa Asia, to baka sa kanang Canada, to baka sa Australia. Asang dapita sa kalibutan nga nagpaminaw kanini,
ikaw apil nining atong panag-uban, panagtapok aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni ikaduha. Ikatulong responsibilidad atong katungdanan, atong responsibility ingon nga mga magtotoo sa pagpunting, sa kanang dupot, sa concentrate on the teaching of the Word of God, ubos sa otoridad sa Dios. Okay? Pinaagi sa giingon og grace-oriented, spirit-filled nga pastor magtutudlo. Now kana sa Hebrehanon 13, 7 ug 17. Ang ikaupat, responsibilidad natong mga magtotoo sa pagpadayon ug sa pagsibog sa unahan sa atong espirituanong pagtubo hangtod nga atong makabot ang kintumyan nga maong espirituanong paghamtong. 2 Peter 3:18. Okay? Unya ikalima, it is the responsibility of believers sa pagbiya sa mga sala, forsake our sins and failures in life. Atong biyaan na kanang mga kapakyasan, mga kaluyahon sa atong kinabuhi. Mao ni ikalima. Ikaunom, responsibilidad sa mga magtotoo sa pagkontrolar sa ilang mga negatibo nga pangunahuna, negative mental attitude. Number 7, responsibilidad nato mga magtotoo sa pagkontrol sa atong mga negatibo nga mga pagbati, negative emotions. Number 8, responsibilidad natong mga magtotoo sa pag-organisar, hanay sa atong kinabuhi. Organize our life. Number 9, responsibilidad natong mga magtotoo nga atong siguroon nga positibo ang atong pagtagad ngadto sa atong trabaho o unsa mang mga gimbuhaton nato sa kinabuhi, our livelihood. Okay, so mo na ikasiyam, na po responsibilidad sa mga magtotoo nga siguro niya nga positibo ang iyang attitude, iyang pagtagad ngadto sa pisikal nga kamatayon, dili negatibo iyang pagtagad niini. Okay, mo na na po. Ika-11, ang mga magtotoo maoy manubag, may tulubagon for their own respective lives sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Yun sa nato kinipaggamit o gitar lamang ang may tulubagon niini, tubangan sa gitawag nato og judgment seat of Christ. Human gyud mahitabo ang pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Niadto ta si ika-12, ang mga magtotoo may tulubagon for the way they serve the Lord while in phase 2. May tulubagon sa atong alagad sa Dios samtang niya pagkita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Okay? Number 13, ang mga magtotoo may tulubagon for the way they live in such a way nga ilang angkon kanang pagsalig ngadto sa Dios, ug aron sila dili mauwawan sa diha nga sila muatubang na kang Ginoong Jesucristo atol ni ining gitawag nato og judgment seat of Christ. Okay? Unya ika-14, ang mga magtutudlo, kaya apil na ko niya na, mga magtutudlo sa pulong sa Dios may tulubagon for the way they teach God's truths. Okay? Bitaw nang ang mga magtutudlo sa doktrina gikinahanglan nga magtuon una pa itudlo. Mao ni katungdanan sa mga pastor magtutudlo. Mao ni number 1 nga duty nila o kadtong Bible study every day kinahanglan
nga mutuon una sila mutundo. See? Mao na nga sila may tulubagon sa ilang paagi sa pagtudlo sa kamaturan. Mao na nga they have to study very meticulously and exhaustively, kay they must teach the accurate doctrine lamang. Kadto ra yung husto, tukma og matuod, kamatuoran gyud nga gibase sa pulong sa Dios, dili kay bisag unsa na lang iyang hisgutan diha. So they are answerable for the way they teach God's truths. Nana sa 2 Timoteo 2:15. O ang ika-15, the 15th, a believer, ang usa ka magtotoo nga mudawat sa responsibilidad sa iyang espirituhalong kinabuhi, may kahigayunan nga siya makaabante, makaalinggat unsay husto unsay dili, thus will be able to receive blessings natural sa iyang pagkamatinumanon, makugihon o pinadoyunon sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Then mudawat siya sa responsibilidad sa iyang espirituhanong panginabuhi o kana mo'y magahatag kaniyang kahigayunan nga siya makasibog ng tusunahan, makaabante, o he is able to discern, thus will be able to receive blessings. Lucas 19:17. Mo kini ang mga responsibilities in the spiritual life. Review lang kana. So I hope na nintuhop na gyud kana nimo sa imong alimpatakan, kay mao man lagi ning atong paagi dinhi inculcation nga sinilsilay nga di na gyud na nimo makalimtan. Kay kining mga butang atong gisugutan bililhon sa atong kinabuhi, labaw may hinungdanon. Mao ra kini atong mabawon inigbiyan ato ning kalibutan. Daghan man maghisgot may ito, di wa man gyud tayo mabawon ining kamatay nato. Wa sila masayod nga kinira kining pulong sa Dios nga atong gitun-an nga niya na sa atong kalag. Mao ra ni atong mabawon. Kay mao ra ba gyud ni unahog tan-aw sa Dios. Ini atubang na nato niya. Tanawon og naabay iyang pulong diha sa imong alimpatakan sa imong kalag. See? Wa lang gyud makaamgo ang kadaghanan niini. Unsa ka mainungdanon ang pulong sa Dios. Mo kini ang unsa, God's wisdom. Remember, anay bersikulo sa Bible nang ingon nga the fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom. Kini atong gitun-an mo ni wisdom sa Dios. Now, balik ta sa atong main topic, may tungod sa sala. Unsa katutong sala? Sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Okay? Kaya ang sala is coming short of the glory of God. Mao na nga gikinahanglan gyud pag atong tun-an gyud ning duputan gyud may tungod dining sala. You see, ang sala has always been with us. Sin is anything that is sukwahi sa kinaiya sa Dios. Niya itong gisgutan kining mga definition sa sala kanang matud pa sa Biblia. It is transgressions, rebellion against, or overstepping the law. Unsa pa? Missing the marks. Nagkabsanta sa himaya sa Dios. Unya, unsa pa? Trespass. Pag kanang unsa ba ning trespass sa Binisaya? Imong gi kanang supak. Inon na lang nato, mao ra gyud na atong gamit nga pulong. Ning supak ka. This is trespass. Self-will over God's will.
imong pili ang imong kabubuton kaysa kabubuton sa Dios. So, it is a falling aside na padpad ka ngadto sa daplin. Unyang ikaupat, lawlessness. Huwag balaod nga gisunod. Okay? Ubos kini, nagisgot kini, ubos sa balaod ni Moises. 1 Timothy 1:9 ug 1 John 3:4. O unsa pa? It is unbelief. Why pagtuo? Nainumdum ka sa itong isgutan nga the only unpardonable sin, tanang mga sala mapasaylo, gawas lang sa usa. Na usa ka sala nga dili na mapasaylo, bisan pa dinhis kalibutan hangtod sa kangturan. Di na mapasaylo. Kung sa isulti sa Matthew 12:31-32, sag-uhan na Mateo Kapitulo 12, versikulo 31 ug 32. Nga nagaingon sa in English, "Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh a word against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come." Mao na ang gitawag og unpardonable sin. John 3:18b, John 8:24, John 16:9, og katong atong hisgutan di palang dugay ang Mateo 12:31-32. Okay. Now, all people are sinners by birth. Kitang tanan. No, by the way, ato rigod ning isingit usa ning kay murag nakalimot na tingali ang uban, no? Nga ay tulo ka mga dagko nga mga hugpong sa mga sala. Inunta, mga pundok sa mga sala. Inganlan nato o sala sa hunahuna, mental attitude sin. Ikaduha, sala sa dila. Ikatulo, sala sa buhat. Okay? Sa in English, mental attitude sin, sala sa hunahuna, ug kining maong matang sa mga sala sa hunahuna, mao ni ang kinagrabihang matang sa sala. Dili mortal sin, dili venial sin. Wa na sa Biblia, wa na hisgute sa pulong sa Dios. Kining atong hisgutan mahitungod ning mental attitude sin, sins of the tongue, o overt sins, kini naas pulong sa Dios. Okay? So, niining tulo, ang naguna, mental attitude sins, mao ni labing grabe, kinagrabihan nga matang sa mga sala. Ibaw ka nga, no? Tungod kay di makitas tao. Ang Diyos ra og ikaw mismong nagbuhat nilang maunsa mo rin hibaw. Kasabot ka? Mao na nakapahimo nga kinagrabihang matang sa sala. Kay panalitan, mahimo nga smiling ka diha. Apan nagatubang ka sa imong kaaway nga diha sa kinauyukan sa imong sulod, sa imong galamhan, nag-urot-urot ng imong kasuko, tingali niya ng imong kaaway. Mental attitude sin. Wa na makitas tao, bisag sa tubangan ka, nag-smile ka diha, apan deep inside, nagtinir kag sala. Sala sa pagdumot, sala sa pagkalagot, sala sa kasilag, nguban pa. Kay di man makita. Di makita sa tao. Apan klaro, kinaklaruhan na sa tubangan sa Dios. Ug ikaw na hibaw pod nga kanang imong gibuhat sala, unless
Wa ka magtuon sa pulong sa Dios, wa ka kaibaw nga sala diyan na. So wa pa ka maluwas. Mao man ay sagad nimong gibuhat. Mao ni atong sagad nga ginabuhat. Kay ulipon ra ta sa atong kinaiyang magasasala. Mo toy natural ra natong sige buhat og pagpakasala. Natural. Kay wa pa man ta maluwas. Mao na nga makita nimo nga wa ka kaibaw di kadtong imong gibuhat nga mga gasuko, mga kalagot, kadto mga sala di sa tubangan sa Dios. Kinagrabihan. Okay. Now, tanawa, tutukin ni pagayo. Giunsa ni pagpahiluna sa Dios sa iyang paghanay nini sa iyang pulong nga magasugod gyud diri sa nauna. Okay? Magsugod diri sa nauna sa atong unya og dili nimo na panumbalingon, dili na nimo isugi, dili nimo ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios. Mahagbong na kana og adto na sa unsa sala sa dila. Okay? Unya og di gihapon ka magpanumbaling, hala sige lang gihapon ka niya lunang niya ng maong matang sa mga sala. Unsa man adto na mahagbong sa unsa sala sa buhat, mugamit na kag puwersa, mugamit na kasi imong unsa imong kamot sa pag unsa buhat o sala. Mao na nay overt sala na nga makita, sala sa buhat. Okay? Now, ako ang tagaan og pag-review magyapon kini ato naman ning gisgutan apan mao lagi na sige natong balik-balik review nato nini aron di na lagi unsa di na makalimtan. Mao ra ni tuyo natong gabalik-balik ta dinhi sa atong gipangisgutan aron di na gyud na makalimtan. Mao lang ito akong giingon nimo nga sa gagmay pa ta sa mga elementarya pa ta, kindergarten pa ta, balik-balikon bitaw tudlo sa atong mga maestro, maestra. Sa may tuyo niya do. Aron di na gyud makalimtan. Mao na higinganlan og inculcation. Binisaya, sinilsilay. Kini nga atong matang sa pagtuon sa pulong sa Dios, sinilsilay ni. Aron gyud mo tuhop sa atong galamhan, it will kanang sink in ngadto sa inner sanctum of our soul, sa atong kalag. Nga mahimo na yung bahin sa atong kalag, mahimong bahin sa atong pagkakita sa tubangan sa Dios. Mao nang sinilsilay, balik-balik ning atong gisgutan. Okay, enough for that. Balik ta niya itong mga ihimplo sa mga sala. Tulo ka matang, dagkong matang sa mga sala. Sins of the mind or mental attitude sin, sins of the tongue, and overt sins. Okay, ihimplo ni ining mental attitude sins. Tagaan ka na kung mga ihimplo. Ang nag-unag yun ining listahan, gilistan ni sa pulong sa Dios ra ba? Ang nag-unag yun sa lista mao kining pride. Ano sa maning pride binisaya? Pagka mapahitason. Madawat ka ba niya ng binisaya? Pagka mapahitason, ingnon taong sagad na to mga kanang daily use na to itong inuhamugiro. Okay? Na madawat na kanya na. Okay. Ang paghamugiro sala. Okay? Pride. Nga ano man ang giuna magyun ng lista. Manong giuna magyun ang pride. Di ba ka nga no? Tungod kay mo ni unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kinsa man siya? Si Lucifer. Mao to'y iyang sala nga nabuhat nga nakapalaglag niya. Pride. Grabe ra pag yun ay sala. Kining pagkamapahitason, pagkahambugiro. Kana bang ingno na to sa itong street language nga, ingno na itong hanginon. Sakto. Mga ba na mga pinulungan? Hanginon.
Okay. Okay, mao na ang una. Mao na nag-una sa listahan sa pulong sa Dios, pride. Pride. Nasa itong una ra ba? Okay? Ikadua, hatred. Sa may hatred sa Bisaya. Pagkasuko o kanang anger maning kasuko, no? Hatred kanang kalagot. I think murag mao nay hubad sa Bisaya. Hatred, kalagot. Okay? Kung malagot ka sa isig katao, malagot o may kalagot ka, you have hatred towards somebody, nakasala ka sa imong una-una. Okay? Nagkasala ka sa imong una-una. Hatred, naanas ilawom. Sulod no na. Ikatulo, implacability. Unsa man ni implacability? Pagkagahi. Gahigo. Ino na lang nato. Gahigo. Implacable. Nga, kanibang mga gahigo, mga matinumanon silang gusto. Okay? Implacable. Gahi yun. Di yun mutuman sa husto. Implacable. Sala na suna-una. Ikaupat, bitterness. Sa maning bitterness. Kanang may kanang murag maglisod tag binisaya ning bitterness. Bitterness. Mapanimaslon. Kanunay malagot, kasuko, masukanon. Okay. Basta mo na mga synonym. Bitterness, sala sa una-una. Unsa pa? Jealousy. Uy, kining jealousy, common kaayo ni sa mga managhigugmaay. Okay? Kana bang boyfriend-girlfriend relationship o sa imong naapa mo sa kanang acquaintance stage, unyo pagkahumag acquaintance stage, compatibility stage, all of this. Okay? Na ay mo tungalang ni kining sala nga jealousy. Narabay uban mo ingon nga kung nasilos ka, that means nahigugma. Sakto ba na? Well, kung di mo palabian, okay na. Apan kung palabian na imong kanang pagka-abubhuan. Now, kini ra bang mga hisgutan nato, daghan ra ba ang ego? Okay? Daghan nato ang nga ego. Now, abubhuan, jealousy. To get jealous is sin. Ngano man? Ibaw ka ngano? Tungod kay nangabubuho ka kay dili ka buot nga malabuan o mapulihan o kanang makalimtan. Okay? Nagang mga causes ni nga kini atong ibang isgutan din murag ingnontag na psychology class, puparihan na ning psychology class. Apan gikan kini sa pulong sa Dios, labaw pa ni sa psychology class. Of course, may bahin kini. When you get jealous, nakay hinigugma. Unya tingali nakita nimo nga naay gikuyugan nga laing kanang laki, okay? Laing laki o laing higala, unya muturok na yun si muna ang imong pagpangabubho. Okay? Musud a mental attitude sin, sala. Kana timailan kanang kanang paila nga ikaw unsa kanang na kay feeling nga diha nga mura kag mahadlok kag mapulihan,
mahadlo kag mabuhagan, mahadlo kag kanang di nakaangayan, all of those. See? Mao na mga causes. Nagahuna-huna ni mong daotana. Ni sugod nag panurok diyan sa mong nauna. Sala sa una. Sala na sa nauna. Sala na sa tubangan sa Dios. Kaya wa ka mo salig. Kung ikaw mga bubho sa imong hinigugma, kana nagpaila nga wa ka mo salig niya. Nisi nga no may mo gihigugma na siya nga di man di kasaligan ug mao magaling. Nisi di sa amang daan man nagingon sa akong amigo, dis amang daan. Okay. Jealousy is sin. Sunod, envy. Now, lahi ng envy kaysa jealousy. Ang envy, kasina. Okay? Tingnan ka ng ehemplo. Na kay silingan diha nga nakapalit og laming auto. Usara ka auto yung ipalit pero gwapo. Okay? Moderno. Mahalon. Unya, nasina ka man. Uy, di mahimog malabwan ko. Mupalit pugog ako. So, naningkamot ka mo, palit na pugag imo, aron malabuan mo ti mo silingan. Envy. That is caused by envy. Imong kasina, sala sa una-una. Kita nimo? Sunod, vindictiveness. Kining vindictiveness, pagka mapanimaslon. Mudawat ka ba niya ng binisaya? Mapanimaslon. Manimaos ba? Vindictive. Okay? So, sala. Sala. Ngayapon na sa una-una. Na niyapod. Niyapay common na bagyo ni kayo. Worry. Ang pagka-mabalakon. Kung ikaw mabalak ka, nagasala ka. Now, by the way, kini nga itong gipangisugutan, this only applies to believers. Okay? Mga magtutuo ra ang atong gitumong niini. Although, ang mga di magtutuo, mga unbelievers, mo lagi na, common na nila, natural man eh. Apan, atong gisugutan ni, alang ka natong mga magtutuo, mga Kristohanon. Nga, kini atong, kini nga itong ipanghisugutan, ingno nato ni occupational hazard sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kasabot ka? Mao ni kanang magalawgaw sa atong kinabuhi, magadisturbo, kanang samok. See? Mao ni makaguba sa atong espirituhanong kinabuhi. So, vindictiveness, worry, ang pagkamabalakon. Sige kagasala o sige kagabalaka. Narabay daghang mga Kristohanon, ha? Daghang mga Kristohanon nga mabalakon gihapon. Worrier. Worrying type. Nga, ang grabe nga naanad na sila worry. Nagatawa ba lang ko itong gisgutan sa akong amigong pastor niyo. Ang grabe ning nangaanad na og pagkabalaka na ipanahon nga kanang muhunong sila pagkabalaka niya mubalik na po nilang pagkabalaka. Uy, unsa ba tong akong gikabalakan ganiha? Natanawar na. Tungod kay nagasumpay-sumpay naman na chain reaction nga naanad na siya kabalaka. Wa siya masayod nga kanang pagkabalaka sala. Ala, sige na siya kabalaka. Unsa naman po yung mong kanon niya? Kabalaka. Uy, unsa may ang buhaton karon nga naman ko'y akong giatubang nga problema, kabalaka. All of this. Now, ang usa ka Kristohanon nga mabalaka, nagasala. Gusto? Nagasala. He is sinning. Now, when he worries, that means he does not trust. Gusto? But, if he trusts, he will not worry.
Ang bud pasabot, trust ngadto sa Dios. Ngadto sa pulong sa Dios. Ato inon lang sa pulong sa Dios, okay? So, ikaw nga nagasalig, nagatuo, okay? Nagaangkon, nagagamit sa pulong sa Dios. Dili ka mabalaka. Kaya that is the opposite. That's the opposite. Trust is the opposite of worry. When you worry, that means you do not trust. But when you trust, you do not worry. Kasabot ka. Namo na, ako lang yung gihatagang emphasis kay daghan na pag yung kanang nangaigo nining pagkamabalakon. Okay? Sunod, anxiety. Ano sa may binisayag anxiety? Kana bang kahigwaos ba? Mao ba na ibinisaya? Anxiety, anxious. Murag di ka haluna, murag nag-alindasay ka. Sala na. O magkapag-relax. Anxiety is sin. Sunod, self-pity. Uy, na, moingon ka nga, luoy ko wa na may nagtagad na ko. Kanang muraman og biniyaan ko sa palad. Muraman nagbalak. Self-pity, naluoy kasi mo kaugalingon. No, sa diha nga ikaw maluoy sa mo kaugalingon, ikaw nakasala. Kasabot ka. Sabtag yun na. Nakasala ka kay unsa. Wa ka gayoy pagsalig sa pulong sa Dios. Wala. Mura academic knowledge ra ng imong pagkat-on sa pulong sa Dios. Wa nimo saligi. Wa nimo tuuhi. Okay? Self-pity is sin. Tingali, mahingaw na ka nga, uy, tiguang naman in town ko, maulol, unsa pa lang imong musod si mong nahuna. Unya murag, wan na nagtagad ni mo unsa niya. You pity yourself. Maluoy kasi mong kaugalingon. Sala. Huwag yung kay pagsalig sa Dios. Unya, sunod, fear. Ang kahadlok. Kapila ni hisguti sa pulong sa Dios, do not fear. Balik yun na diya sa pulong sa Dios. Ayaw kahadlok. Fear not, I am with thee. Pulong na sa Dios. Sulti na sa Dios. Pasalig na sa Dios. Fear not, ayaw kahadlok. Anaa ang uban ako kanimo. I am with thee. Nga namang yung di man kamusalig. You see? Mo kini ang mga ihemplo lang ni ang atong gisgutan nga mga sala sa una-una. Kinagrabihang matang sa sala niya. Di man ina. Nga kundi ni mo na isugid, hinganlan, imong cite, acknowledge, admit, enumerate, homologeo ngadto sa Dios, then mahog ka sa ikaduha nga matang sa sala nga mo itong isgutan karon. Okay? So mo to mga ehemplo sa mental attitude sins, sala sa una-una. Adto na karon ta sa mga sala sa dila. Okay? Tanawa ang paghanay sa Dios sa iyang pulong gihanay ni gikan sa atong una-una, ambog sa dila, ambog na karon sa atong kusog sa atong unsa. Overt ka na makita na, puwersa na itong gamiton. Adto ta sins of the tongue, sala sa dila. Well, nag-una nini kining bullying. Unsa may bullying, uso ra ba nis mga eskwelahan, mga younger peers kana mga batanon na ni common kay ni mga bullying. Unsa may binsay bullying? Pagdaog-daog. Pagyaga-yaga. Pag ilang dauton ba? Pagdaog-daog. Okay? Bullying. Sala na sa dila.
Kaya mugamit naman sila silang dila. Ikaw mo na. All of this. Bullying. Okay. Unsa pa? Judging. Kining manghukom. Naghan magyud natong na sukamo din mo sala. Manghukom tas uban. Huwag yun tayo mga proyubar magyud ha. Hukman nimo ka na siya. Mauna siya. Sala sa dila. Sunod. Malayning. Pagdaot ni sa uban. Imong daoton ti imong isig katao. Mauna siya. Mauna kanto. Malayning. Pagdaot. Imong gidaot ang iyang dungog. Sunod. Paglibak. Pagpanglibak. Gossiping. Sala sa dila. Daghan ra pag yun. Mga nahisukamo din yung maong sala. Kanibang pagpanglibak. Ang grabe yan kay manghisgot sila mga higala niyo. Ayog sa baha ato ra ni. Nya inigabot na po nikita ni sila yung mga higala mo siya. Uy mo kanimo kadto ko. Ayog sa baha ato ra ni. No na. Nya sulti na po sa uban. Uy, agsaba, ato ra ni. Hangtod tanan hibaw. Di na hamutang og ato ra ni. Na atong tanan ni. Mauni put pasabot. Nahibaw na ang tanan. It's a wildfire. Tanawon sa kagrabe ning kanang puwersa sa atong dila. It can burn a forest. Okay? Usaray mo sulti una, o niya mukalat na kana, it will spread like wildfire. Nakita ba mo na itong wildfire dito sa Southern California? O niya, nag-atbang na yun sa Northern California. Grabe kayo itong wildfire. You see? Inguna na ang paghulagway sa kanang kalat, ingon ta pag-spread sa wildfire. Grabe ang epekto nini atong dila. The tongue is a fire. So, gossiping, pagpanglibak. Okay, ang usa pa uban nga ehemplo, criticizing. Unsa may criticizing sa Bisaya? Kanang pagsaway. I think I got the right word. Pagsaway. Pagpanghinaway. Okay? Kung manaway ka sa uban, sala sa dila. That is criticizing. Wa yun tayo katungod sa pagbuhat niya na. Wa tayo katungod sa pagdaog-daog sa uban. Wa tayo katungod sa paghukom sa uban. Pagdaot sa uban. Kanang libak sa uban o kining panaway sa uban. Kini mo ni mga sala sa dila. Sins of the tongue. Sabtag na, isil-sil na kung mahimo. I hope kamo sunod nini inyong ipangkopya na. Isuwat na sa inyo mga notebook o sa mga papel ninyo diha. O tun-in na. Hinuktuki na. Ampui sa Dios nga mapitol ta nimo na nimo mabuhat. Imo na kining i-isolate. Kining maong mga sala nga makadaot sa itong espirituhan ng pagkinabuhi. Mao ni occupational hazard sa atong pagka-anak sa Dios. Sins of the tongue, nakaron. Kundi gyud nimo panumalingon, nagsige lang gihapon ka diha. Lunang niya ng mga sala. Okay? Mahug na ni karon sa gitawag og sala sa buhat. Sala nga makita na. Overt sins. Ehemplo. Kumon na kay kini mga ehemplo nini. Kay gikas na wala suko, iyang giblibak, gidaot, karon iyang unsa
na anay may tabo, murder, pagbuno. Uy, pagbantay gyud ang taon nini. Murder, ehemplo na sa overt sins, sala nga makita, sala sa unsa kanang buhat. Sunod, adultery. Kini pagpanapaw, sala. Adultery is sin. Mo ni nabuhat ni David numdumo na lumagas kinabuhing David. Duha ni tanawa murder o adultery ra bang iyang nahimong sala. Na napaw siya. Nakasala siya sa pagpanapaw, adultery. Unsa man ni adultery? Sala sa usa ka minyo nga unsa? Mo kanang mubuhat og sala sa usa pod ka minyo. Mo na adultery. Unya, or dili minyo tong imong gi kanang gi imong hatagan og unsa na lust, kaibog, see, sama na itong nahitabo ni David ba? Iyang nanapaw siya, nakasala siya sa pagpanapaw niya, iya pag yung gipapatay ang bana ni Bathsheba. You see? Iyang gimanduan to iyang mga ginsakupan, mga kasundawhan niya. Ala, asdang mo dito sa pangubatan. Niya siguruhan na si Uriah, mamatoy bana ni Bathsheba. Ala, siguruhan ni si Uriah, usara ba dito sa mga sinaligan, nga mga kapitan ba to, sa mga dagkugrang ko. Ala, siguruhan nga to siya sa tubangan. Aron masiguro siya kamatay. That was murder. See? Through his order. Okay, mo ni ehemplo. Unsa pa ehemplo sa overt sins? Drunkenness. Uy, kining paghubog-hubog, kining pag-inom, dili man sala. Ang pagpalabi nga drunkenness na, paghubog-hubog mo na ni sala. Okay? Kaya may mo mag-inom nga agi og tambal na medicinal sa moderate but pasabot nga kanang regular, dili ba abusado ang imong paggamit, pag-inom nimo. Kaya mao bitaw to ang iyong sa akong amigo may siya unsa man day sinugdanan musugod magkas gamay imnon. Okay? Hala, sige gamay. Hala, hantod magkadaghan na. Hantod nga unsa musangko sa pagkahubog. Okay? Drunkenness is sin. Sala. Unsa pa'y sunod? Pagpangawat, stealing. Di ba kining akong gipangisgutan nga mga sala, mga impulse, mga sala sa buhat? Di ba kanang klaro kayo, dayag kayo? Mao ning gitawag og overt sins. Overt nga dayag. Makita. Pinagi sa buhat. Ginamit ang puwersa. You see? Of course, mugamit magpuwersa o na ay murder, na ay adultery. O tingali mo. Imong ripon o kung saan na diha. O drunkenness. O na. Samot na kalurong diha. Namuhubog ka na. Mao na yan itong ipangisugutan. Kinigo nga itong pag-Bible study. It's in a conversational approach. Okay? Conversational kini. Dili ni preaching type. Conversational. Kana bang nagkukabildo lang taba? Parihagon ng adlaw-adlaw na itong kanang pep talk kung sa mao ba na? Ano bang istorya lang? Kukabildo. Okay? Mo na itong paagi. Nagkukabildo ta. So, drunkenness is sin. Stealing. Pagpangawat ka ng mga shoplifting. Sa pa diha, yung mga awat yan. Ngawat mo mga tindahan barog. Sana, mga grocery baron. Sana, diha sa mall baron. Stealing. Pagpangawat.
O daghan mang matang sa pangawat ba? May mo kawaton mo itong mga property sa ubang tao diya mo, mga silingan baron. Stealing is sin. So, all of these three major kinds of sins: mental attitude sins, sins of the tongue, o unsa? Overt sins. Dili mortal sin, dili venial sin, wa na hisgutis pulong sa Dios. Mao kini ang atong ipangisgutan ug ato kining ipadayon ugma. Magampot ha. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong padayon sa pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Nga kining mga butanga among gitunan o Dios, anaaman sa imong mga pulong nga pagpasidaan, pagpahimangno kanamo nga imong mga anak, nga magbantay kami, nga dili kami mahisukamon nining maong mga matang sa mga sala, nga mao kini ang maka-devastate, makaguba sa mga espirituanong pagkinabuhi, nga mo'y makapagawas kanamo sa among operational divine dynasphere, nga di na ang imong gahom makapagawas kanamo kining maong mga sala. Busa amo kining itun-an hinaut nga kini masilsil gayud namo Dios, ug mabinantayo na kami, nga kami makaamgo nga kini makadaot sa among relasyon diha kanimo. Kay kining sala sumala sa imong pulong pagasilutan man gayod. Busa salamat o Diyos sa imong grasya nga kami maka-admitir, makaangkon nga nakabuhat kami nining maong mga sala. Kay imo mangisangkap ang 1 Juan 1:9 aron kami makabalik diha sa pagpuyo namo sa among dapit nga puloy-anan nga naay imong gahom, operational divine dynasphere, otherwise called your protocol plan, otherwise called the Christian way of life, o uban pa. Salamat o Diyos nining imong pagpatinaw kanamong dugang sa imong kamatuoran. Salamat ning tanan uban ni kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag ning adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik nining among dapit nga nimutangan nga diin ana kami makapaminaw, makadungog sa imong pasabot sa imong mga pulong niining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Amo kinigiangkon nga grasya ang gikan kanimo. Dili kami takos niini apan ikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Uban ni kami o Dios. Sa iinita kami og dasiga kami nga aron kami makapadayon gayud sa pagsibog, pagabanti nga tusunahan. So mala sa alawito namo onward Christian soldiers. Padayon kami sa abante, dili mag-aatras kundi dili mag-abante sa among Kristohanong pagkinabuhi, aron kami makakabot sa among paghimaya kanimo o Dios. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.